What's up ka-adventure? Maayong buntag ka na itong tanan ka-adventure. I'm back my channel, Renato Adventurer. O ka-adventure karon uban lang taninong Rodi Castino. Unsaon pag kanang pagkuha o tuba sa lubi. Kini sinong Rodi, dugay-dugay na kanong mga bahay. O 8 na siya, 8 anyos pa siya, bata pa siyang mananggiti og tuba ka-adventure. Karon ka-adventure, ubanan ta ninong Rodi unsaon pag kanang pagkuha sa lubi sa tuba. Nya karon ka-adventure nya nang Rodi mutilaw punta si mo tuba. Oh, mutilaw punta ka-adventure nya mupalit mo ko siyang tuba kay lami ang tuba sa kabuntagon kay tamis ang tuba dili aslom. Okay ka-adventure, tara ka-adventure ubanan ta ninong Rodi, musakay ta ninong Rodi karon. Okay ka-adventure? Musakay ta ninong Rodi, ubanan ta ninong Rodi ka-adventure pag unsaon pagkuha og tuba sa lubi ka-adventure. Oh, okay gipandar ninong Rodi. Musakay ta ka-adventure. Yeah. Oh, musakay ta ninong Rodi. Okay ka-adventure, mao gyud ni panginabuhian sa Bulanon. Diri sa Bohol ka-adventure, nami karon sa barangay Abulilis karon ka-adventure. Okay ka-adventure, ato nami ka-adventure. Ubanan ta ninong Rodi unsaon pag kuha sa tuba sa lubi. Kay sinong Rodi dugay naman siyang mananggiti. Kuan siya kanang 8 anyos pa ni siyang mananggiti ka-adventure sinong Rodi Castino nong Castino, nong Rodi Castino. Okay ka-adventure, padung nami karon sa lubi nga siya ay nagkuan o singa nang tawag men, ang tawag ano kanang magkuan ka kanang singa nang tawag ng manawag. Di kanang mungwalay kanang lubi kanang sa tuba. Mananggiti. Mananggiti kanang usa ka lain nga term. Mananggot. Mananggot nami, mananggot na sinong Rodi unya ubanan ta ka-adventure ni nong Rodi unsaon pagsanggot og lubi. Unya mutilaw tas iyang lami kayo nga tuba. Tamis kayong tuba, lami kayo. Okay ka-adventure. Padong nami karon sa lubi ni nong Rodi nga. Asa imo ning galing mo lubi nong? Wala ka na naay. Ingat law. Igo ang asa man ka pamaagi ana kanang Kasimana ka usa sa gida. Usa ka semana, usa ka galon sa giya. Tanan dawat sa adtawan sa lubi. Pilay dawat sa lubi, maija tanan. Sa usa ka semana. Og pilay makuha nga tuba. Ato sa giya. Okay ka-adventure na nami nihunong na sinong Rodi. Na nami karon sa area sa iyang silbi kuhanan og tuba. Karon mananggot na sinong Rodi ka-adventure. Shout out ka-adventure. Nami karon diri sa panginabuhian sa Bulanon kay sinong Rodi mangwala siya og tuba. Mananggiti. Okay ka-adventure. Adventure naghanda lang sinong Rodi kay iyan ang sakon ang lubi ug nanabay tuba. Pero di na masiruhan nung no. O dili masiruhan ka-adventure kay inaagi mo suhod nga kanang tuba. Okay mo saka na sinong Rodi ka-adventure, nagkuha na siya og mo niyang mga galon nga sud na sa tuba. Pila ka galon sa usa ka adlaw nung Rodi sa iyong makuha? Pareho na yung tanan sa butan. Na Upat ka galon. Okay ka-adventure, 4 ka galon iyang makuha ni nung Rodi. Unya kanang pila ni ka lubi diri kang pipit hapos nga imong gisaka? 3 ka punuan. Gamay ra di ay. Lain na po lain dito. Si ka-adventure mo saka ni sinong Rodi sa lubi. Iyan ang tanawon na bay sud ang iyang gibilin nga galon dito sa ibabaw. Nanabay tuba nga ni sud atong ka-adventure tanang ka-adventure. What's up ka-adventure? Na ako karon diri sa balay ni Pipit Hapos kay siya may tagianing lubi. Sinong Rodi ra ang tig saka unya siya ang tig kuanog kanang mananggot aning lubi. Mag-adventure to na sinong Rodi ni saka na. Unya atong interview niya sinong Rodi. Atong one-on-one interview niya. Og okay ra ba ang iyang panginabuhian sa tuba? Sa pagpananggot ka-adventure.
O ato makita karon kadventure ta siya sa ibabaw kadventure. Adventure ato makita karon sinong Rudy to sa ibabaw sa Lubic Adventure. Nananggot siya karon sa Lubic Adventure, nagkuhan siya og nananggot siya tuba Adventure. Unya Adventure inya tadtaod, ug nanay makuha sinong Rudy nga tuba atong tilawan og lami bagyo yang tuba Adventure ni nung Rudy. Tamis kayo ang tuba diri sa kuan, diri sa gisanggutan ni nung Rudy. Matag buntag sayo mo argue siya ni Rudy mag-service sa iyang kuan gibilin nga galon nga nanabay suod nga tuba. Okay, what's up ka-adventure? Nata karon diri sa lubi ni Pipit Hapos diri sa Barangay Bulilis. Kay iya maning lubian diri. Shout out ko ni Pipit Hapos og sa iyang misis og sa iyang mga anak na karon diri. Unya ninong Rudy Castino na karon mo siya mo nag kuan ka-adventure siya ra ang nanggiti aning lubi ni Pipit. Ito makita karon to sinong Rudy sa ibabaw. Adventure ato makita karon ang mga galon nga nasudlan na og tuba ka-adventure. Ang sugong kung sudlan mo awas unya nay tendency nga mananap mo sud. Unya kung ting-uwan nung Rudy makatong sugong makwanto karon gipaubos na ka-adventure ato makita karon gipaubos na ang galon. O mo ni sige butangan siya og moral siya na gibutang og kanang kuan para naay butangan sa PC ato dawaton ka-adventure ang nakuha ni nung Rudy nga tuba. Okay, mo na ni siya tuba ka-adventure. Duha tunga ni siya sa galon. Unya kali ka-adventure na pag mga mananap unya napay mga hugaw-hugaw sa lubi. Unya adto na po sa haon na po ni sa haon ni siya nung sa haon ni siya ka-adventure. O mo na siya hinakuha silbi ko na siya ka-adventure mga duha ni siya ka kuan tagtunga-tunga ung usahon ni siya tanan ka-adventure mukuha ni siya og kuan usa ka galon nga tuba. Unya sa haon na ninong Rudy ang tuba makita ka-adventure adto sa laing galon. Unya tapay balikon nito nung wala. Sa pikas nga katong imong gisakan wala to. Okay. Okay ka-adventure ato makita karon gisa na ninong Rudy ang tuba. Labi kayo kadto makita pa lang nato ka-adventure ang tuba nga gisa ninong Rudy. Gisa na niya unya. Ato makita ka-adventure. Okay ka-adventure gisa na ninong Rudy ang tuba karon magtuba sinong Rudy makita nato ka-adventure kanang Rudy nga bahin nong sa tag-iya nong Rudy kanang sa usa ka semana kausar mo kuha sa pito ka adlaw unom imo nong sa pito ka adlaw ka-adventure sa usa ka semana unom ka adlaw kanang Rudy iya na ang tuba unya sa usa ka adlaw sa usa ka semana kausa sa tag-iya og pilay masanggot ni nung Rudy sa usa ka adlaw sa usa ka semana kay ang tag-iya mo dawat man og karon ato nakita ka-adventure na nagpas-an na sinong Rudy sa hagdanan padung na po siya sa lain nga lubi nga sangguton ka-adventure. What's up ka-adventure nata karon diri sa lubian ni Pipit Hapos ang si inong Rudy ang nagkuha na ni silbi siya ang nananggot ani ka-adventure ato makita ka-adventure ag 1.5 nga plastic nga gisudlan ni nung Rudy puno na ka-adventure sa tuba ka-adventure ato makita karon. Okay, ikaduha ni ka-adventure nga sanggutan ni nung Rudy ato makita karon. Unya kay na ni hangyo pud ag tag-iya nga bayloon sa kay basig kay inon og tuba. Nay basig nay ka okasyon.
sa usa ka semana kausa ang tag-iya mo kuan mo kanang silbi iyang bahin. Usa ka semana iyang bahin. Unya kanong Rodi unom ka adlaw iya. Oh. Karon ka-adventure mo sa kata ka-adventure nya datos babaw ka-adventure makita nato ang porma unsaon pagkuha sa tuba nga isod sa galon ni nung Rodi ka-adventure. What's up ka-adventure na ako karon diri sa alubihan ni Pipit Hapus. Agi pananggutan ni nung Rodi. Usap po ni siya nga panginabuhian diri sa mga bulanon ka-adventure kining pagpananggot ka-adventure to makita karon. To anay sud nga ikatulo niyang lubi nga gisanggot ka-adventure. Murag gamay-gamay ti murag mubo-mubo ra ning lubihan ong. Oh. Kini ka-adventure na kaning wapa nini mo kuano panangguti nana siya bunga daan. Bunga ni. Ato makita ka-adventure ang lubi na ay bunga ka-adventure. Bunga ni pasang guti. Dito ko sa kahibabaw. Napalo wala nga bali. Karon ka-adventure mo ni siya ikatulong pananggutan ni nung Rodi ka-adventure. What's up ka-adventure na ako karon sa kalubian ni Sir Pipit Hapus. Shout out ni Sir Pipit Hapus. Diri sa Barangay Bulilis, iyan ning lubi ka-adventure. Ang nananggutan ni sinong Rodi Castino. Dugay-dugay na pud sinong Rodi nananggutan ni ka-adventure to makita. Unya ka-adventure ato nakita ang galon nga naagisod. Mga tunga sa galon ang sud sa tuba ang nasudlan ka-adventure. Usara na siya kagalo duha ka adventure galon og kuan kanang sugong. Usa ka sugong ug usa ka galon. Oy ka-adventure makita na to ka-adventure. Unya ka-adventure atong hangyoon sinong Rodi nga sa usa ka katong lubi nga taas-taas mo saka pug ka-adventure para makita nato kung unsaon paglahib sa bungol. Bungol may nga na ka-adventure kanang gilahiban ni nung Rodi kanang silbi ana man ibutang ang galon o kanang sugong para ang mga to sa bungol masahod siya sa galon og sa kuan ka-adventure sa galon og sa sugong. Mo na siya kana makita ka-adventure mo na siya kay nasahod na. Gahapon na nimo gibutang nong kada buntag ka-adventure ibutang unya pagka ugma sa buntag kwaon. Dagan-dagan ka-adventure ang natigom ka-adventure. Ang to nga gamay ka-adventure karon daghan-daghan na siyang natigom kay ato makita karon murag mga tunga sa galon. Unya ug matigom na siya ayong balabana nong mo kaupat ka na siya mga 4 ka galon tanan karong adlaw. Si karon diri sa diri ra mga tulo. Tulo. Duha ka mabaw. Duha ka mabaw ka-adventure ang tulo ka punuan diri sa lubian ni Sir Pipit Hapus. At makita no ka-adventure ang paglahib sa bungol. Mo na siya gitawag bungol nong. Mo na siya gitawag og bungol ka-adventure. Unya ka-adventure atong hanyo sinong Rodi Castino nga musakata sa lubi unya. Mo kat-kat ko sa lubi aron makita nato sa ibabaw kung say sitwasyon sa ibabaw sa lubi. Atong testingan og saka ka-adventure kasaka bata. Ka-adventure nata karon sa ibabaw kauban si anong Rodi Castino. Siya ang mananggiti diri ka-adventure ato makita karon. Unya ka-adventure ato makita karon ang gilahiban ni nung Rodi sa kuan katong sa tigilahib mo nung kanang sanggot. Unya ka-adventure makita nato ka-adventure ang mo ni siya ang silbi kining nagto ka-adventure mo ni siya tang nasinong Rodi og sugong para anha masud ang tuba. Okay, what's up ka-adventure natasok karon sa ibabaw sa lubi ni sunod ta ni nung Rodi Castino.
Unya ka-adventure dugay-dugay na gyud nga mananggiti karaan na gyud mga nanggiti hay sinong Rudy. Unya butangan ni siya og kuan sana nung kanang Tangkop. angkop-tangkop. Tangkop parang dili makosod dag muwan ya. Di muwan, kanang di masud kumuwan. Butangan siya tangkop ka-adventure kanang ginit. Ginit sa lubi ka-adventure itabon para mag-uwan dili masudlan. O ito makita ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Nata karon sa ibabaw sa lubi. Nata karon diri ni nong Rudy. Nananggot karon siya. Ato makita ka-adventure. Ang kanya po na siya nung. Ang lahiban niya po na siya. Lahiban ka-adventure para kanang anak mo tulo ang tuba. Okay ka-adventure, nata karon sa ibabaw sa lubi ni sunod ta ninong Rudy. Nata sa ibabaw karon. Tumakita ka-adventure. Okay, shout out ko ni Kwan, tagya sa lubi si Pipit Hapos. Ila ning kalubian diri. Unya na sinong Rudy ang nagsanggot sa ang lubian diri. Naman mo pa rin ko na no, display ka sa Asa nang? mga Asa magkatong ang adventure what's up ka-adventure nami karon diri sa ibabaw sa lubi sa diri sa sanggutan ni nung Rudy ka-adventure. Makita nato ka-adventure na sa ibabaw. Kaway nung Rudy, kaway. Okay ka-adventure kanang ato makita karon amang tong imong nakuha nga tuba nung nasa sugong. Okay ka-adventure. Okay ni mo ni. gamel sa upuso ko. Unya naman ni siya is nasuod sa kuan ka-adventure kanang tuba nga nasuod sa sugong. Asa usay nga anak kanang gibutangan na no? Kuan dako pag kanong dako pa kanang income sa imong lubi. Oo, kay kada semana ni man matang ni mo sa. Taga Simana gabi ka-adventure. Kaya niya balita mo do ka galok to nga ito naman ni sa. Duha ka galon og tunga 150. Sa kada semana usaw sa tagiya so di ba? Oh, dako na jud katabang sa pamilya ng Rudy. Daw. Sa tagiya utok mo Sa 1.5 tuba gyapon siya nung. Unya mo ni ka-adventure kini mo ni siya na sa 1.5 nagyapoy tuba katong natigom gyapon sa bungol may nga na to ka-adventure katong silbing mo to siya buwak mo pabuwak sa lubi para mamunga. Unya ka-adventure og di na mo nuba sinong Rudy mamunga na ang lubi undangan pa lang. undang pananggot mo ni ka-adventure yang ang tuba nga nakuha ng Rudy at gyapon ni siya panginabuyan sa mga bulaanon ka-adventure. Unya ang income ni nung Rudy ani dagko-dagko ang income kay sa usa ka adlaw mo pila container sa tuba nung 300 ang container ang galon sa 30. okay ka-adventure ang container sa tuba ni nung Rudy 300 Mo na i-upload ang natin mo. okay ni ka-adventure makita na to ka-adventure dala ka-adventure hamabaw ni siya ka-adventure sa galon nga itong nakita karon makita na to ang Galon nga tuba ka-adventure nakita na to ang na mga mananap pagkalitro. na ay mananap ka-adventure, na ay mga sagbot, saha ko na siya ka-adventure. Pero at pinakarami unya sa to ka-adventure, atong tilawan ang tuba. What's up ka-adventure? Kami karon sa ibabaw sa kalubian, lubi ni Pipit Hapos. Nakawala ko sinong Rudy Castino. Siya ang nangkot aning lubi. Unya ka-adventure mo na ni siya ituba nga nakuha ni nung Rudy at makita karon nataron diri sa lubian ni Juan kanang Sir Pipit Hapos. Unya mo na ninong. Kaning usag tungas galon mo ni siya akong paliton ka-adventure. Tamis ni nga tuba ka-adventure diri sa Barangay Bulilis. Ang nagkuha ni ang Silbi ang nananggitian ni sinong Rudy Castino. Atong tilawan ka-adventure. Og lami ba yung tuba? Pwede na yung tilawan nung? Tilawan na to ka-adventure. Perting lami ka-adventure. Perti. Tamis kayo ka-adventure. Salamat nung Rudy sa pagpatilaw sa lubi. Kanang lubi. At tuba, nakalimot. Tungod ka lami ka-adventure, nakalimot na
kan lubi naman on tuba ninong Rudy. Kadlaw ang kinagamyan jud ko nung makuha ninong Rudy 2 ka galon. Mao nang di gyud mahurot. Kanang tuba og mabtan og mga 2 ka lutro ka lumaslom siya may suka. Ug imong tunggan di maslom. Kanang Og nay tungog. may tungog. Patas tungog. Pero ang imong suka nung dini butang ang tungog. Di kay dali maslom. Dali og masaw nay tungog. Uway tungog dali maslom. Kung way tungog dali maslom. Kini butang po nimo og tungog. Ug butang ag tungog na powder og kanang mga imnog mga birthday og kanang mga Okay ka adventure og naay tungog dugay mo aslom nung. Okay ka adventure ato makita karon ka adventure sinong Rudy nga naghinlo sa iyang mga sugong. Okay ka adventure. Alami kayo ka adventure. Lami kayo ang tuba ninong Rudy diri sa. Oy. Okay ka adventure kay na pakapin. Okay pakapinan pag yun. Gipakapinan ninong Rudy. Okay ka adventure sus. Pulta kayo ka adventure. Why pagkahurot, dapat pakapin. Okay ka adventure, dagang salamat sa inyong pagtanaw. Maghinaot ko nang malipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot mag-subscribe sa akong channel, Renato Adventurer. Ayaw pud kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Dagang salamat ka adventure. God bless. Kaway no Rudy, kaway.